Kaya adto sa atas kumuganihan kay gisugo ko to sila sa Baltasar, si Solomon ug si Gaspar. Pagpalimpyo dito. Kasi na nagpuna lang to higda niya. Okay sali ka tulo. Sige, boss. Asa naman itong tulo? Kanawa. Daan ba ito? Hindi mo sila gigas Baltasar, Gaspar, si Solomon lagi. Paliho ko kayo, pangita itong tulog. Asa ito ron. Tago na itong tulo na. Pare bahala pangita tos. Pangita ito, pangita. Oy, Solomon. Baltasar, minto sa patong na amo. Magduwa ta. Kung kisay matong na ni Botilya, mo ay makatkat og sambag. O sige, ako nisugda na. Right! Oy, Solomon, ikaw gyud makakatkat ani. Taka kag tudlong libata ka. Ara si Solomon oh. Kat ugsambag ito. Nga unta. Kaw. Lakaw na, lakaw. Ang mango na ilan. Luluhan kay inahak. Asa di ka Gaspar? Uy, sulting news kasi kung sa ligang tulo na. Duha oh. Si Gaspar o si Baltasar. Duha ra. Di mo sa ligang duha. Kaya sa ama nga sugot ug sambag oh. Tanang gutom ma. Amam tong ama nga to sugoon. Gaspar. Grabe ka, Henry, kadubli-dubli man. Pinaghan. Apay, sulong mo na, nagkat-kat ka pa. Ang awan ng bulos, be. Oy, Solomon! Kadugay ba ni mo? Mao din kadugay, kisam na imong kuyog diha. Anong duhar man mo? Baltasar, si Solomon ra to usa. Ikaw yung libata ka. Kalimot, hindi kong libat ko. Ken, kita mo sila sa Baltasar, Gaspar o si Solomon? Ano itong tulo, boss? Ito mga batos-batos ba? Asa mo Ken? Si Baltasar o si Gaspar, nagduduwa ra. Si Solomon nagkat-kat o sambag. No, ito yung gusilti, adi masaligan ang tulo. Tuloy ko Ken, kaya ito matuon. Hindi, tulo na. Asa mang tulo Ken? Anong tulo ko saan? Si Gaspar o si Baltasar, nagduduwa ra. Apa si Solomon nagkat-kat o sambag, oh? Gaspar, Baltasar, Solomon! What's up mga katapal, mga Pralex? Guys, mga katapal, kung nakauyon mo sa video sa trekking Gaspar, Baltasar o Solomon, libat, pungkol, amang, amuhin mo magparto sa comment lang mo kung gusto mo na iparto. Right! Shout out! Time! Right, shout out ko sa mga baby girls ko. Hi. Shout out ko ni Alper Bitoy og ni Bulay og ni John Lloyd. Oh, shout out din ko ni Ambog ni EJ. Right. Shout out ko sa TLTV Band. Subscribe po palihog. Shout out sa taga-agriculture office, diri sa Karkar, shout out. Shout out ko sa taga Negros. Shout out ko sa tanan. Tanan taga Karkar, tanan taga Toyom. Guys, please support our YouTube channel. YT.TV official o TLP Vines. Mga katapal,